delikado ni. Matod pa. Na naman po nag-ung-ung itaon nga posibleng dili hinon mo sor. Ato rin sa gawas pero birahon niyang habagat aron pauwanan mo tamas ginhawa ng Luzon. Paita. Mone pait nga kahimtang kay perting basura. Nagida si Marcos kagahapon ingon siya nga ato ni waste to energy. Naloko na. Mga tingnan nyo. Ikaw po ito mga kutsin ako, tingni! Ba? Ita, morag si Ahong ba? Ang ngayon baka ko magpabungod, no? Ang ngayon baka ko magpabungod, no? Iya mga kaubang ko ng mga bungodon. Ngayon si Ahong, wag ilahing lingaw. Kada bisag tuwas kongreso, sige lang yapong picture-picture. Sige post-post sa social media, pero unsa ba, puta na Ahong, unsay nahimo niyang balaod nun. Oh ba? Ang ngayon na ni sa Ahong, ay mo ang photographer sa kongreso kay walang nagawa. Kagahapon na purpidang kisi-kisis mga senador ni atong 19th Congress. Hastang kisi-kisi no na atol sa pag-testigos ni kanhi DPWH Secretary Manny Bunuan dito sa Nigambayan 3rd Division nga iyang gimension ang tanang mga senador ni atong 19th Congress way labot Ping Lacson og si Tito Soto kay matod pa wa na sila mga senador kay nga pildim na sila. Tito Soto gustong tanang magpresidente wa pang yun nakadaog. Loko na. Matod pa niya nga ang 19th Congress tanang senador pinagi sa ilang Senate President nga si Mig Subere nagdawat di ay og gitawag nilang leadership fund. Porting pagkanakuha tag 500 million. Samtang katong mga chairman sa mga importanteng komitiba diha Senado tag 1 billion di ay. Nakip sa nakanawat og 1 billion di atong 19th Congress 2022. Anto 2024 si Senador Bong Revilla mo hinungdan nga duna say giingong ghost project nga 92.8 million dito sa Pandi Bulacan kay matod pa ni Bunuan kumpare di ay sila ni kanhi Undersecretary Roberto Bernardo ay di ay. Kaya nga pala matod pang Senador Ping Lacson angay nang wag tangon pero pinagrabihan ng pork barrel mo mag wag gini wa ilis-ilisa naman nilang gan. Naloko na. In 8th Congress, katong pagpuli ni Cory Aquino, doon na ito'y gitawag nilang CDF, Countrywide Development Fund. Pagka nabulabog na, gihimo na pong pork barrel. Pagka human sa pork barrel, PDAF na po, katong Priority Development Assistance Fund, mo ito'y napresuhan nila Jinggoy og ni Bong Revilla, apel to sa anhing Juan Ponce Enrile. Oh, kuman sa pork barrel, di naman po yung leadership fund, oy. Sa kabilyon day, Matais Bong Revilla, mo nagdiskuido yun. Naloko na. Apan, ang ubang senador, di kisik-kisik na mas ginawa, kay pang Mig Subere, wa man ko magkulit, o ingon, ana. Pero ingon si Bunuan nga nakikistorya niya, si Mig Subere, nga, matod pa siya, handol, o sa may paagi aning tag 1 billion ninyo, o tag 500 million. Oh ba? Matod pa ni Bunuan sa iyang pagtistigos gagapon nga ang mga lista ko no gipaagi tanan ang mga priority projects sa matag senador gipaagi ni atong kanhi Yusek nga si Roberto Bernardo diin matod pa si Bong Revilla gikuha na ng iyang kikik nga 25% may yate ni. Naloko na. Way labot ning 1 billion di ay sa ilang kaugalingong mga pondo nga doon naman sila tagsa-tagsa ka pondo. Astang grabe ha. Matod pa. Pagka 2025 bagyod, katong na yung eleksyon na, last year. Si Bong Revilla, ni dawat na po og laing. Hatag na po og lista ditong Yusek Bernardo nga kumpare niya, nga matod pa, 1 billion gapon. Mo na gipahimo ito sa Pandi Bulacan. Ba? Hinungdan nga si Ping Lacson, Senador Ping Lacson, ingon nga, ibasura na dayon karon nga proposed budget for 2027, kinahanglang wanay leadership fund ang mga senador. Apil sa giingon ni Bunuan nga naghatag kunog lista sa mga priority projects dito ni Yusek Bernardo silang Ruben Padilla, matay Ruben Padilla. Nga ang priority project ni Ruben Padilla pabungot ra. Naloko na. Apil lang iyang gilista, ihatag kunog lista si Senador Bongo.
Matod pa ni Senador Bongo, matay. Na, pangdamay maning kang Mao ba? pangdamay maning kang manibunuan kay oposisyon naman in taon ko usukan adtong 2023. Grabe no. Mo na nga karon balikan tala ni Gisgo to niya kanindot ni siwala. Samtang aritas nakbayan sugbo si DPWH Secretary Vince Dizon, gisugo kuno siya ni Presidente Marcos ang bangag. Ba? Nga matod pa kinahanglang ipadali gyud ang mga flood control projects. Ayan. Kay wa gyud puas kuno ang baha sa Cebu City, Mandawi, way labot, pila lapo-lapo. 6.3 billion tong kang may bibi ko. Puwas ang baha. Basta mag-uwan, rapod, karong init, wagi baha diri Cebu. Matol pa ni Vince Dizon nga kinahanglang madali ni. Particularmente katong dito sa may ibabaw nga bahin sa Talamban, ang gitawag og Gabion Dam. Pero si Tomas, hangtod karon nagpabiling naglagot ga. Ambot na unsa ni Tomas, gamura manig. Mura manig napaakag tilas. Hello ko na. Nabagira tingin tilas si Tomas. Kay matod pa, ang iyang grabe na iyang pagkadismaya sa iyang mayor, kabahin ni anang Uplan Bantal Discipline Zone. Instead, nga baha ang unahon. Hello ko na. May baha ron, Tomas. Matod pa niya ang Baha Rapid Transit or BRT, mo kuno'y solusyon. Pero si Alcober na ingon nga, kaluoy po na intawan, maluoy na lang ko anin Tomas. Kay wa na gani sa kaila na mo kaayo, nga yung mga konsihan. Siya man tayo presiding officer, o niya, di na gani po kayo kadungog. Wapod ba ingos Alcober nga bungol na si Tomas. Kamatod pa niya nga, dili kuno dismayado kuno kay Tomas. Ana laging mga priority project kay playing safe to the rich guys kuno si Mayor Nistor. Angay kuno unahon gyud ang baha rapid transit na tenis Tomas mura man gibit. Kani adto lindot magkatong impeachment trial ni anhing Chief Justice Renato Corona di nagsangka tong kuan. Silang anhing Senador Joker Arroyo og ang iyahang classmate nga si Attorney Estelito Mendoza. Hasta ngingiga. Titong Mendoza. Ngingiga ato pero karon mo may lami. Kagahapon hapit na lang magbugo. Apel naman tamparos na hinoon. Naon sa naman. Hello ko na. Lubag-lubag sa bugan. Murang napil. Hapit namang maapil. Kagahapon hangyo yun ang Defense Counsel. Ang dabawin niyo nga si Attorney Kristen Ferrer sa impeachment court. Pinaagi sa presiding judge nga si Senador Chis Escudero nga unta matod pa dili angay nga gamiton ang mga side comments dinhi sa impeachment court. Iyang ipasabot, ang iyang bot niya ipasabot nga dili angay nang giingong spanking, uson, o lekturon. Mao ba? Tungod kay matod pa dili ni angay kinahanglan og respeto sa isig ka abogado. Perting Mao ba? hangyo in town nga murag nang lipaghong sa kalagot ang dabawin niyo nga nag-cross examine ni atong si Lindel del Campo nga moy napuling hipi karon sa commission or audit sa Intelligence and Confidential Fund Audit Office kun ikpaw. Pating ngiga ka. Binugno ay maghana sila karong Lunes. Buti pasabot ni Attorney Kristen Ferrer nga dili na ipagamit ng mga giingong spanking, sampalong, or lecture. Ni Attorney Lorna Kapunan walay labot. Matod na pa ni Ferrer na gipakapinan ni Kapunan ang iyahang mga komento bisan og way labot sa kaso sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Basta magbugno ni sila Lunes, matod pa nga si Attorney Lorna Kapunan ni withdraw iyang retract o iyang padilit sa record ang iyang mga
giingong lecture og spanking anya ni saad siya nga mo behave na gyud sa umaabot nga mga adlaw sa ilang trial. Pero matod pa ni Attorney Ferrer, nakita naman ta sa TV. Kinahanglan ng tatag respeto kay matod pa bisag 48 katuig na siyang nag-practice, guwang na di kayo. Naloko. Samtang si Attorney Ferrer, 15 pa lang katuig kinahanglan tag respeto kay pareho silang abogada nga nagkinahanglan og respeto sa husgado. Hasta gilgiga mo na yun, kanindot nila. Pero si Ruben Padilla, dito ko nibilib. Bisag to as kintulimbo yung pangutana. Mao ba? Yang ipangutana si Kuwa Ikpaw Chief Silent Del Campo nga pareho na sila taga Bagyo. Yun siya taga Batangas sa asaga kanana ang Tarlac siya pero taga Bagyo po rin siya. Mao ba? Pareho ta taga Bagyo. Mas kay bao ba ka nga ang terrorism infiltration sa nagkalain eskwelahan mo na gigamitan sa kuan sa tawag ng intel funds ni na nakabasa baka katong mayor pa si Vice President Sara dito sa Davao ningon ang kuan sa wag ay ko pamilya di kay ko pamilya kaning kamot po in town si Ruben Padilla nga magkapangutana aron mailhan siyang Senator Judge po di ay apan hangtod karon ang gipaabot nga mangutana si Senador Lito Lapid. Kay matod pa sa mga magbubuhis nga nagsweldo nila, si Lito Lapid nagpabilin pang amang segunda mano sa laing amang nga si Camille Villar. Mao ba? Ating okay ha matod pa perting sukua po kagahapon ni Attorney Sheila Sison samtang pagkahuma na to dayon ng undang sa trial kagahapon si Attorney Sheila Sison ni barog ni manifest na siya kay matod pa iyang nakitaan ni viral dayon gidako para mas Philippine Daily Inquirer ang post ni Attorney Amando Ligutan ang subuanon nga abogado nga usa sa mga impeachment trial prosecutor nga niingon nga matod pa ni Attorney Sison nga bad taste kuno bad taste bad taste at troubling. Matod pa niya, kay matod, dili maayo nga pabinaon ang gipost ni Attorney Amado Ligutan mahitungod ni atong giingong law students and lawyers know by heart kabahin ni sa misleading questions ni Attorney Kristen Ferrer. Okay ni bugno mo lo ni sa kaya lingaw. Mao ba? Pero si Senador Escudero ang Senate trial impeachment impeachment court presiding judge matod pa niya nga tungod ni kay sa lalis nagmutag gitawag og generation divide matod pa tigwang versus batanon bot sabot Lunes Lunes gikatagda nga muhimo sa rolling nini kabahin po sa ka-attorney Ligutan tungod kay both prosecution and defense nakalapas kuno sa Rule 18 kaning gitawag og Rule on Subjudice. Kami gani diri di magay kaptakan. Bugado pon otro sa. Ang pa ni Senador Escudero nga kinahanglang dunay i-designate nga tigpamutbot sa matag habig sa prosecution ug sa depensa aron mo imusulti nga tos publiko paglikay sa pagdiscuss sa merito sa kaso nga nagpadayon pa ang trial ni Vice Presidente Sara Duterte sa giingong intelligence and confidential funds nga ang nakadawat sila si Miggy Manga, Mary Grace Piato, silang Andy Lim, o si Glenn Camote. Taray Glenn Camote. Wala, di ba paminaw ng Glenn Camote? Gano'n mo ba kamuting kahoy, ay? Ay, buntag! Sa akong suod yung higalang partner. Pero, kuha ni siya. Dili ni, wealth gap ni, wealth divide. Dili ni generation divide, kundi wealth divide. Siya royal blood, mga Osmeña, samtang si Oka in town, di sa
poorest among the poor. Mao ba? Ricos Menya. The Royal Blood. Morning na, boss. Ano si Manoy Jesus Jr. Molo, matod pa niya. Matod pa ni Tita Clara Castro. Oh, matanyati si Clear man eh, anti-clear. Di lang kuno sa panahon ni BBM ang tambak sa basura. Sa Paranaque, hashtag kuno sa panahon po na inidigo nga. Maraming may balik-balik. Hindi lang kami pasangin nas Pinoy. Gloria Macapagal Arroyo. Maraming basura. Naunsa naman is Madam Clara Castro. Nalanag ni. O niya, karon totoo na atong balik ang hisgot. Akong balik ang hisgot ang a certain Kaiser nga mo'y amo na ni Rodel Buntoyan. Apelo na ko si Mary Rose Bingkoy. Mao ba? Ang bungol og numero 1 ligoy nga department head sa provincial government. Mary Rose Bingkoy na ha, sa provincial government. Amang-amang bungol-bungol. O niya, ang amo ni Rodel Buntoy, dili ang provincial government kundi si Kaiser. Mao ba?